Igsoon, kumusta ang imong prayer life karon? Aduna kabay panahon sa pakigistorya diha sa Ginoo pinaagi sa pag-ampo? Aduna kabay panahon sa pagpasalamat sa Ginoo sa tanan nga nahitabo sa imong kinabuhi? Sa kasakit man o sa kalipay, nagpasalamat ba ikaw sa Ginoo niya na igsoon? Aduna pa ba ikay panahon karon nga makigistorya diha sa Ginoo nga walay laing mo disturbo kanimo kundili ikaw ang Dios lamang mao'y nagistoryahanay pinaagi sa imong pag-ampo? Igsuon, kung wala nimo nagikinabuhi karon, gusto ni Lord igsuon nga imo na nang ikinabuhi karon. Gusto ni Lord igsuon nga mao na gayud ka na ang imong buhaton sa matag adlaw. Tuod kay ang pulong sa Dios nag-ingon sa Mateo 14 versikulo 23, mitunga siya nga nag-inusara sa usa ka bungtod aron pag-ampo. Og sa pagkagabi na si Jesus didto paghihapon nag-inusara. Si Jesus igsoon mitungas dito sa bungtod nga nag-inusara aron pag-ampo sa Dios nga atong Amahan. Gusto ni Jesus nga ang ilang pagkigistoryahan ay pinaagi sa pag-ampo sa atong Amahan nga mao ang Dios, nga sila rang duha nga walay makadisturbo kanila, nga aduna sila'y lig-on nga relasyon pinaagi sa pag-ampo. Ikaw karon igsoon, pila man ka oras ang imuhang pag-ampo sa Dios? Pila ka minuto nga ikaw muhatag sa imong pag-ampo ngadto sa Dios? Kumusta ang imong prayer life karon igsoon? Si Jesus sa iyang pag-angat sa bungtod, hangtod gabi naa pagyapon si Jesus didto. Nag-ampo pagyapon siya sa Dios. Nag-ampo pagyapon siya sa atong Amahan. Nakigrelasyon pagyapon siya sa atong Amahan. Ug kini nga pulong sa Dios igsoon, gusto ni Lord nga ato gayud kining ikinabuhi usab sama sa gibuhat ni Jesus samtang siya aniya pa sa kalibutan. Gusto sa Dios igsuon nga may sama kita ni Jesus, nga mo grow usab ang atong prayer life, nga pinaagi ni ana mo grow ang atong relasyon diha sa Ginoo ug mutubo ang atong pagtuo diha kaniya. Ato kanang buhaton igsuon tungod kay pinaagi ni ana aduna kitay direkta nga relasyon sa Dios. Aduna kitay maayo nga relasyon ngadto sa Dios ug mahimo kitang suod sa Dios ug mailhan sa Dios ang atong tingog igsuon ug ang atong kasing-kasing tungod kay sa kanunay nakigrelasyon man ta sa Dios pinaagi sa atong pag-ampo. Hatagan gyud nato og panahon ang Dios nga mag-ampo kita kaniya. Hatagan gyud nato og panahon ang Dios sa matag adlaw nga kita magpasidungog kaniya pinaagi sa atong pag-ampo. Pinaagi sa atong pag-worship kaniya. Pinaagi sa atong pagpasalamat kaniya. Dili lang sa mga maayong butang nga nahitabo sa atong kinabuhi, kundili apil usab ni ana ang mapagsulay nga niabot sa atong kinabuhi, nga bisan adunay mga pagsulay nga niabot kanato, apan aniya kita karon nakasurvive pinaagi kana sa tabang sa Dios, sa pagkamaayo sa Dios sa atong kinabuhi, sa gugma sa Dios nga iyang gihatag kanunay sa matag usa kanato. Nakasurvive kita o pinaagi niya na nga mga pagsulay, pinaagi niya na nga mga trials, nakatkon kita kung unsaon pagkinabuhi nga Dios nun, kung unsaon paglig-on ang atong relasyon ngadto kaniya. Mao sa kanunay igsuon atong ikinabuhi kanunay ang pag-ampo ngadto sa Dios ug atong kuan ug base ang kinabuhi ni Kristo samtang aniya pa siya niini nga kalibutan, nga gitagaan gyud niya dako nga panahon ang Dios sa pakig istorya pinaagi sa pag-ampo ug nag-ampo siya nga nag-inusara tungod kay ang gusto ni Jesus aduna siya ay direct nga relasyon ngadto sa atong Amahan ug hinaot igsuon nga ingon ana usab kita nga aduna kitay direct nga relasyon ngadto sa atong Amahan ug mahimo kita nga suod ug mailhan kita sa Dios nga kita iyang matinuod nga anak ug iyang tinuod nga tinun-an. Hinaot igsuon nga mo grow ang atong prayer life diha sa Ginoo sa matag adlaw. Amen. God bless sa tanan.